Say. Way lihok, dagop ni. Patay, patay. Say. Allah mo di. Pwede ka na. Uy, Juliet, Oo, tanan. di ka gikan. Dito sa kanang barangay, nagkuha ko sa akong UCT. Ayuda sa gobyerno ba? Nakuha na ni mo ha? Aw, wapag gitaon. Yaya ni way. Lagi? Sugrat, sugrat. Okay, salamat. Uy, musimo asa gikan. Uy, Bed. Kuha og kwento Bed kanang sa gobyerno ba? Sap ba? Dagaw na kwarta nimo. Ay, gamay ni Bed. Tagay na. Okay, way lima na Bed. Ay, probati asa ng tager Bed. Nasi baraha. Uy, brahasad. Ramlingaw to ba? Problema, uy, braha lagi. Papalit ito. Uy, ako ara kwarta taran. Uy, kwarta eh. Ikaw may kwarta gikan. Sige, okay ra, basta mlingaw ta. Mlingaw ta na dito. Tuwas ako Julieta. Salamat na. Sige. Dali hap, dali. Oy! Sugata ko niya, yung puyan eh! Ang yung biro! Oy, yung sugata yung banga mo na! Dugay kay. Sus! Sige, na lang. Asa ang brahan mo diri? Asa ang brahan mo? Ang kadag brahan Tapos ubos, nabilin kayo ko yung sugata! Balik ka dito. Ako sugaw na eh! Balik ka dito ka. Tayan niyo eh! Dali ha. Bugnawa ng biro eh! Teka, tas kwenta. Daog, spinta, daog! Basta ko'y labot kay sa ismil ra kong kwarta. So, kista na ni sa ismil ra imong kwarta ka. Tagay ba? Tagay. Asa ang murus ko ani? Musim mo ba? May take sa pintan. Uy! May nagsugal og inom. Tapos gawas balay? Ay, tera. Sa duha ko nila god. Ato na. No? Sige. Ato na. Ato na. Saan ako naman niya? Asa naman to Suray? si mo eh. Sarong daw ko! Daog ka! Sindutan na gid akong Daog ko! baraha. Uy, Saan naman ang upahan niya, Bert? Akong beer niya, Bert? Uy, musimo! Asa lagi ka dyan? Kahit kaaway mi sa asawa rito eh. Nakakuangan din yung kwarta. Kuha sa sap daw. di malasa. Kampo din ka muhatag sa imuha. Musigaw. Siya ato! Ba siya unya ba sakpang mo sa asawa ni inom ko balik sa ko. Balik sa ka! Lingaw lagi may din Di malasa sa ni mo eh. Way lihok, dagop ni. Patay, patay. Bawal ang mag-inom sa gawas. Bawal magiging ang sugal karon. Inaata sa panahon sa ECQ. Na? Na sir, di ba man iinom tubig ramang gali na? Ha? Sus, wala ka man di may nahubog. Oh, sorry. Hubog. Laro, na hindi mahubog.